Kano sa amin nagsugod ang tradisyon sa paghawak sa tiil ni Senior Santo Niño? Si Hara Juana, kada adlaw mo adto man siya ni Senior Santo Niño, muluhod siya sa tubangan ni Senior Santo Niño. Ya magsisiyang pangaliya, magsisiyang pangamuyo, na dunay katalagman sa Subo, dunay mga masakiton sa Subo, tabangi, Senior Santo Niño, pag-ayo, ining among mga sakop. Kay, ikaw man ang among gipakabathala, ikaw man among gipili sa, gipuli sa among mga bakhoy, pakita mi sa imong gahok, nga kamaw kang mo atiman namo, mo matutok manalipod namo, mo iyang ampo. Ya, sa kinasingkasing niya pag-ampo, mura ba siyang mabatubalani ba? Pero siyang magkaduol ni Senior Santo Niño, hangtod, wala na siya kapag siyang gagalingon, yan gihagkan ang tiil ni Senior Santo Niño. Kapag hawak ko niya sa tiil ni Senior Santo Niño, pero siya gisanapan o talaga sa akong pagbati. Mura siya makasabot siyang gibati, mura siya nigaan, mura siya o nilutaw gikan sa yuta, mura siya gilunda, gikugo sa mga manulunda. Mura siya naputo sa grasya ni Senior Santo Niño. Sus, pagkakita ko sa mga subuanon kay himatayon kay mga subuanon sa una. Kita ko na silang hara ni samot magagwapa ang hara paghawak sa tiil sa Santo Niño. Pagbiya ko nung Juana, linya sa mga subuanon, hawak sa sila sa tiil ni Senior Santo Niño. Naglaom sa kahatagan sa grasya ni Senior Santo Niño. Dito magsugod ang tradisyon sa paghawak, pagluhod o paghawak sa tiil ni Senior Santo Niño.